Ang pagkamatay ni Jesus. Marcos Kapitulo 15 versikulo 33, 41. Sa dihang miabot ang alas 12 sa udto, mingit-ngit ang kalibutan hangtod alas 3. Ug sa pagka-alas 3 sa hapon misinggit si Jesus sa makusog, Eli, Eli lema sabachthani. Nga ang buot ipasabot, Diyos ko, nganong gipasagdan mo ako? Sa pagkadungog sa ubang nanindog didto mingon sila, gitawag niya si Elias. Diha midagan ang osa ka tawo ug mikuha og espongha ug gituslab niya sa aslam nga bino. Gibutang niya kini sa tumoy sa osa ka kahoy ug giisa ngadto sa baba ni Jesus aron iyang masupsep. Mingon siya, tan-on nato kon moabot ba si Elias sa pagkuha kanya sa krus. Misinggit sa makusog si Jesus ug nabugto ang iyang gininhawa. Sa mao-usab nga oras, napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem gikan sa ibabaw paubos. Ang kapitan sa mga sundalo nga nagtindog sa atubangan sa krus nakakita sa pagkabugto sa gininhawa ni Jesus. Mingon siya, tinuod gayud nga kining tawhanamaw ang anak sa Dios. Didto sa layo may mga babay nga nang lantaw sa nahitabo. Kauban nila si Salome, si Maria nga taga Magdala, ug si Maria, nga inahan ni Jose ug ni Santiago nga iyang manghod. Kini sila uban ug tabang kang Jesus sa didto pa siya sa Galilea. Didto usab ang uban pa nga mga babay nga nakauban kang Jesus sa Jerusalem.